Mga kapuso, magsugod na ang bagong Regional Approval Purchase Promo sa GMA. Ang Kapuso Kashsiyahan Panalo. Pwede ninyong ipadala ang inyong entries sa Dagupan, sa Pangasinan, Naga sa Bicol, Cebu ug sa Cagayan de Oro para sa kagayunan nga makadaog ug daghang papremyo. O sa mga piniling local supermarkets or groceries sa mga participating local stations. Magsugod ang official sending of entries karong July 6 hangtod na sa August 16. Bisitahan lang ang official Facebook pages sa GMA Promos, GMA Regional TV, Super Radio DZBB o Barangay Alas alang sa kumplitong listahan sa Dropbox locations. Mag-amping sa fake news. Tutok lang sa GMA o bisitahan ang official Facebook page www.facebook.com/GMA Promos sa GMA Promos alang sa complete mechanics o sa announcement.